Sala, unsa may sala na mo ninyo? Ahmad akong lulo. Ahmad akong lulo. Sir, ayaw na po ba yan? Ayaw pag hinahanap, sir. Ay, violation na. Violation, may violation. Ayaw mo pag hinahanap, maun sara sa... Sabi po din tao niyo, eh. Ayaw. Pusila ko, pati ako. Unsa man ang sala nimo? Unsa may bakason ninyo na mo? Ano inyo magisulod og abilog sa mga apuan? Ayaw, kinsa man ka? Unsay sala sa Kinsa man ka? sige, patay ako. O sila ko. Ay mo pag na oy. Nga anong kinahanglan nyo yan, yun ako man. Po sila ko. Dere, pwede. Gigapos ka? Gipidjura niyo? Nga anong inyong gapuson? Nga anong inyong pusilo? Gigapos sila. Ano mag-iunana man mo, sir? Unsa may order? Man inyong order. Order! Papel mo! Damoy papel! May papel! I-video na! I-live eh! I-live! Order akong gipangita! Order! Ayaw mo palabi o paggamit, sir. Oy, grabe po mo, sir. Oy. Dilit na komunista! Unsay inyong... Sila ko! Man yung dalaw na kong apuan. Sila ko! Inganaon. Ayaw ko din mo. Ayaw ko hilapti ba? Apo ko, konsehal mo sa lungsod. Dele! Ano mo, ako mga apuan. Amom naman! Oo. Di ba? Unsa inyong search warrant? Sa may katungod ninyo nga bupugong may ani. Sa may katarungan ninyo ani. Ayaw ko pag inana, sir. Walang isulog niyo yung ambulance. Ang order! Illegal! Natakabalo. Isa kanyo ano eh. Kung inyong ibitahan sa korte, way problema. Magtagal sa mga abogado. Pag inana, sir. Uy. Itong talong mo, hindi mo maglas. Kung isong mo, hindi mo maglas. Sir. Ayaw ko hilapti, sir. Ayaw ko hilapti, sir. Ayaw, sulod rin. Ganang mukuhan pa ka, maduol man ka. Anak niya naman yung sa muli. Anak niya. Sir. Live. Amahan na muna, may amahan po mo. Ay ba pag yung Kung anak? ano yan ninyong amahan, kung sa inyong bakit? Kung na may order sa korte, ipagawas sa among atubangon. Sakit ba ko nang nanaon? Hello, ate. Oh, gidrag, walay, kuan diri. Walay papel. Wala mo'y papel. Unsay inyong order? Nga niyon yo ako mahan. What's the order that you're holding? This is mo mali ang insakto. I-inform ang lawyer. Ang lawyer na ako nang gikod. Inform naman. What's the order? Kayong mapan dito ating paraan. Kung politika, hindi man ang eleksyon. Dili mo order. Unsay rason ngayon dakpon? Kaya tungod na mo yung mga alma. Hindi ka magkakuman dito. Dili, wala may. Ako istrebe. General. Hello, General. Good morning. Hindi, sir. Walang order. Kung an order, they can talk to us peacefully. While they are dragging my papa. Grabe po, doy. Oo. Grabe gid. Anong rason ni PDRR mo na kunin si Papa? What's the order? Bakit hindi sila makapakita ng order? PDRRMO? They are not the court. Di ba kuan man na kanang Yeah, sa but they are not the court. Yung si Governor. Hindi siya korte. kanang PDRRMO sa kuan man na kanang mga municipal risk reduction may nana bitaw. My father like a criminal. Hindi, ginapos pa nga. Pinasakay. Grabe po mo inyo magigapos sa mga apuhan. Pero ako, nang gusto ko pumasok dito, inano
Dala pa mo og daghan tawo, mga orange inyo diha. Aron ingnon nga ang suportas tawo na ninyo. Ay mo pagpalabig paggamit sir oy. Anong pangalan mo, Major? Ikaw yung nag-hold sa akin. Anong pangalan mo, sir? Basta Major ito. Halo order ha. Oo. Kabalo ko. Lagi, follow the order. Unsa man nga order be? Ito, pinapicture. Walang pangalan. Patanungin, ayaw. Hindi magsagot. Grabe na ito. Kernel, please, wow. General, huwag kayong magpagamit dito. Huwag pa yung magkabit. Maawa naman kayo dito sa mga policemen. Sundin na lang may ulang ang hospital ang sunod lang mo. Manday ni dili pwede di pwede i-transport oy. Dili ni pwede. Anong i-transport man og kuan hospital? Kasi hanapan ko ng order. Anong dalon mo ka sa hospital? Anong dalon mo hospital? Wala man sakit. Inig mag-transport mi dito padalong. Unsaon man may nandalan? Kamo may manubag? Tayo pidari mo pa. Kamo may manubag? Ha? Kamo may manubag og i-transport ninyo? Why you stop my brother? Your medical team. Why are you here? We're not asking for medical help. Wala may sakit ang apuan ngano inyo man ang sakit ambulance. Ang nagdalo ni hospital sa dalan, hilabtan mi. Kamo may manubag? Inyong gobernador may manubag? Taka raman mo eh. Wake up, people! Please use your conscience! Because you're following a demonic order! Wake up! Unsa man taon mo eh? Ang order mo. Hindi ako pwede. Magaling sa pagkakala. Pagpanaog sa usa ka senior citizen sa opisina, dalan pa ninyo usa ka batalyon. What's your order? Nguna na, nga klase inyong tanaw namo. Grabe. Doctor! Tell me! Dili na namo dalon sa ospital oy. We don't need Nag-video po medical sila oh. help? Ito talaga. PDRE mo ang giordira ni Gobernador. PDRR mo. Kaya Unya, ipadrag akong parents according to General Coop. nay kuan diri kanang disaster. Nay nagbaha ang munisipyo. Ano PDRR mo man nga nagbaha ba di ang munisipyo or gilinog ba di? Nag-abot sa lawyer. Tapos ako ang sa order. Adong ng lawyer. Good morning kaayos tanan. Ha? Ay, video? Nasa order? Wala. Dili! Bahala ka pila i-disobedience niya. Bahala ka pila i-disobedience. Nga nung ipasakay ni? We have to wait our lawyer. Ulat lang ta sa abogado namo. Okay lang kung i-firing squad. Pwede. Disobedience yung bagang. Kamu may na-disobedience. Peace and order. Mandrag ng gini. Mayon. Dagang maminal. Police nag-drag. Police. Pinsa mga polisa. Niingon siya, PDRE mo. Police. Police ang naguyod sa akong ginika akong amahan. Police. Alang sa kasayuran sa katauhan. Manawagan as presidente. Abi ko ang orderan PDRR mo. Yang anong policeman may nagkuan? Drug. No. Hello. Abi ko ang PDRR mo na sila para sa mga Policeman. Tawagin si Colonel. Tawagin si Colonel. mga disasters ba? Bagyo, Isa pa man mga eh. lunop. O, kani o. Kani. Abi na yung driver eh. Wala driver. Wala driver. Wala driver. Wake up, people! I wake up! Luzon is Occidental! How cruel is government! Grabe po doy. Hoy, Ginoo! Police may kakuan. Yung tsaka Police. inbound.
Giunsa man ka dito? Ibuak ang tanang girls. Ha? Ha? Napoy civilian? Yung pulis. Grabe po doy. Ah, niya gitagaan mo. Gituok ka dilo? Gituok ka? Gigapos ka? Gigapos ka? Oo, gigapos. Grabe po doy. Gitok. Gigapos. Grabe. Ayaw lang eh. Dili ma'am, kailan mo namo ma'am. Ma'am, kailan mo namo ma'am. Dili mi nana nga klase sa tao ma'am. Onsay order, Dugay. order. Oh, ayaw na. Kay taga station ni sila. O mo lagi, anong pag-ausuman ko? Mo lagi. Pero lagi Lagi. follow. What kind of order are you following? It's part of the government. Grabe, ang order sa gobernador, ang PDRR mo may ang gi-orderan. Ngayon lang. I-video sis. Di naman gusto kasunod na yun. Huwag ko ni-insist di rin. Grabe po boy. Oh, napay mga nurse, napay mga kuan. Anak na. Tapit naman ganito. Kinsa na si Hello sir, dinrag na ang pera. Papa ko, at pulis talaga ang pumuka doon sa paano. Dinrag. Grabe po doy. Doon sa ni sila nga ang ilahang ang order sa gobernador, giorderan niya ang PDRRMO to drag the elected mayor from the office. Dayon, unsa may labot sa PDRRMO ani? Niya. Niya yahapong gapusa na kung lulo. Mayo ba day na gapuso nila ng senior citizen? Grabe po doy. Paggamit giniayon ng mga pulis. Kasi nag-insist talaga ako. Dugay pag kay may gipaso dire. Nagsimbakog maunsa niya mo ang kuan dire. Mga apuhan.